Maayong dayon kilong-kilong Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilano naguluhan landslide. Tulo kapag dahili sa yuta. Ang among ihulagway ninyo karong hapuna. Dunay common characteristics kining tuto ka mga pagdahili sa yuta. Pulos ni nanukad sa kombinasyon sa tawhanon nga pagpasipa o paglihok sa kinaiyahan. Way makatag-an sa pagdahili sa yuta, pero dunay daghan kay mga timaan nga mopasidaan nato. Dunay daghan unta kay mga pagpangandam nga atong mahimo aron paglikay sa pagdahili sa yuta. O kung di man gid kapugan ang pagdahili sa yuta, pagpalayo daan sa mga molupyo aron gid na dili mamiligro. Kining tulo ka mga insidente sa pagdahili sa yuta atong ihilagway ninyo karong hapon tungod sa kabalaka sa laing higante nga pagdahili sa yuta nga mahitabo kung di gyud kapugngan ang Kapitolyo sa Subo sa padayon pagpahak, pagkagis o pagpatag anang kabukiran di ilang usa kabukiran sa Kambuhawi sa Balamban sa kasadpang Subo aron tukuran sa bagong Capitol building. Ang lusot sa Kapitolyo sa Subo nga mga road projects pakurna ang gihimo sa Department of Public Works and Highways, gigastuhan na sa national government. Murag pasumbingay nga di lang una ta mosupak kay DPWH man ang trabaho nationally funded man din ang proyekto Pero kitang tanan nahibaw nga kanang maong luna mo ni tukuran sa bagong Kapitolyo sa Subo. Ang press release mismo sa Office of the Governor pinagi sa ilang opisyal nga mouthpiece ang Subo News ni ila anang maong luna nga gitrabaho sa Department of Public Works and Highways nga mao ang luna nga tukuran sa Kapitolyo. Giila na ganing daan nga 2.3 hektaryas ang luna nga tukuran sa Capitol building o nga 73% na nga completed ang site development. I don't know karon nganong nikalit lang og lubad ang Kapitolyo og niingon na nga wa sila labot anang trabaho sa DPWH og nga wa pa gani sila kapalit og luna nga tukuran sa Kapitolyo o nga dili di sa Kambuhawi sa Barangay Pansol di ay ang barangay nga tukuran sa bagong Capitol building. Ang una nga pagdahili sa yuta nga among ihulagway ninyo karong hapon na cover gyud namo sa ABS-CBN dinhi sa Subo adtong Pebrero 2006. Si Rico Lucena ang among reporter sa ABS-CBN nga tuwan ron sa Estados Unidos og si Hoben Yap, si Commander Hoben Yap nga I don't know karon si Hoben Yap na nagtrabaho to siya sa Channel 5 sa una. Ambot karon asa na nagtrabaho si Commander. Mao na imong tawag nga Commander kay siya among pangunga cameraman. Siya may labing maayo nga cameraman namo sa ABS-CBN News sa una. Sila duha nagsakay sa among chopper sa ABS-CBN, sila labing una na nakakuha og footage sa makalilisang nga talan-awon sa pagkahulpa sa kabahin sa bukid sa Barangay Ginsaugon kung sa lungsod sa Ginsaugon sa Southern Leyte. Perting paita sa nahitabo, kapin sa libo ang kinatibukan nga nangamatay. Ang nakadaghan sa mga nangamatay sa paghulpa sa kabahin sa bukid sa Ginsaugon, mao nga usa in town sa natabunan sa nahulpa nga bukid, usa ka public school. Yan nahitabo ang paghulpa alas 10 sa buntag, kanusa nagpahigayon og klase ang eskwelahan. Laing nakadaghan sa mga biktima ni kapin sa libo kay dunay 80 ka kababayen-an gitabong og kalihukan sa kababayen-an. Natabunan sab silang tanan sa pagkahulpa sa bukid sa Ginsaugon. Hangtod karon nagpabiling misteryo ang tinuod yun nga hinungdan sa pagkahulpa sa bukid. Pero ang lokal nga mga opisyal ni angkon nga dunay illegal logging nga nahitabo, dunay quarrying operations nga nahitabo sa maong luna, tawa pa mahitabo ang pagpanghulpa. Gibasol sab ang siging uwan. Posible nga nihumok pag-ayo ang yuta o moto nga nihulpa ang bukid.
Pebrero 2006. Nakapakugang pag-ayo kadtong maong pagkahulpa sa bukid. In fact, sa ranking sa mga landslides dinhi sa Pilipinas, moto'y giranggo nga number 1 sa grabe nga pagdahili sa yuta. Ang ABS-CBN Kapamilya Relief Campaign mo sa labing una na nakapadao mga hinabang dito sa Kinsaugon atong 2006. Lisod kayo ang daan padung sa Kinsaugon kung moagi ka diri sa ubang mga pantalan sa Leyte o sa Leyte. Ang nakamitaha lang kay nakasakay mi sa barko sa Philippine Navy gikan dinhi sa Subo, naghatod, nagkarga og mga hinabang, among puno sa mga pagkaon ug ubang mga tinaliang hinabang among matunol, mga relief goods ngadto sa mga biktima. Ang pait lang sa among relief operations diha sa Kinsaugon, diha mi nakasinati og grabing kinawatay. Mismo ang mga opisyal sa barangay, mismo ang mga sakop sa kapulisan mo'y mangawat sa among mga relief goods. So imbis sila mutabang og bantay, sila mag-una-una og panghilabot. Diriut gud makapusil ang mga sakop sa Philippine Navy. Silang gipangawat sa amo mismong atubangan ang amo mga relief goods. Ina na kaway ikugay diha sa Kinsaugon. I don't know, reflective ba ng batasan sa taga Kinsaugon o tungod lang to sa dinalian sa panginahanglan tungod sa kalapad sa kadaot nga nahitabo diha sa Kinsaugon. Dili lang ang Kinsaugon, hastang ubang bahin sa Southern Leyte na igusab sa katalagman, pero ang Kinsaugon manggod mo ay naggrabihan. Ug mo to nahimong tinubdan sa panagsungi kay hapit tanang hinabang gikan dinhi sa Subo ug sa babahin sa Pilipinas ug sa kalibutan dito Ponteria sa Kinsaugon. Ang lokal nga mga opisyal sa Southern Leyte ni insister dili na makiangayon nga ang Kinsaugon ra mo'y tabangan kay nagkinahanglan sa bugtabang ang ubang mga lungsod sa Southern Leyte. Pero saon to man ang Kinsaugon man mo ay na-starring sa balita, mao man sa gunit tendency. Unsay na-starring sa balita, mao say makadani sa katawhan pag hatag o mga hinabang. Putong gipasangilan ang mga politiko sa Southern Leyte nga namulitika kay pipilas sa mga hinabang sa Kinsaugon ilang giambush ug ilang giapod-apod sa uban nga mga lugar. Dunay mga pasangil nga ilang giambush kay dayon man tong eleksyon. Pebrero ba yan nahitabo? So gigamit sa eleksyon ang mga relief goods, ang mga karne norte gikan sa ubang kanasuran, nahimo mga sardinas og diha na iapod-apod ang tinuod nga mga dilata pagkampanya na sa eleksyon sa mga incumbent nga mga opisyal. At pati sukuas mga mulupyos kinawatay sa relief goods diya sa Southern Leyte nitong higayon nga perti daghan mga incumbent nga nangapildi sa pagpahigayon na sa eleksyon. Ang nakapait, wa gyoy findings diya sa Kinsaugon kinsay mga responsable, kinsay ang iyang paninglan ngadto mao panghitabo. Nakahilwas na lang ang mga mulupyo, maybe nakalimtan na nga ni sa pipila ang nahitabo sa Kinsaugon in 2006, pero hantod karon way nasilutan. Wa matrace kadtong pasangil sa lokal nga mga opisyal sa illegal logging o illegal quarry operations nga gibasol nga usas mga hinungdan sa paghulpa sa kabahin sa bukid. So sama sa ubang mga katalagman mura og wa ta makatuon o mga leksyon aron unta di na masubli ang trahedya. Laing insidente nga among ihulagay ninyo karong hapon, mas karaan ni kaysa Kinsaugon, nahitabo ni 1991. November 1991, dili ni pagdahili sa yuta pero quarry o illegal operations gihapon mo gibasol sa flash flood, sa lapad kay nga pagbaha sa siyudad sa Ormoc. Gibalabanan kapin 4,000 ang nangamatay sa mga flash flood. Di pa ko trabante sa ABS-CBN atong 1991. Pero ang ABS-CBN mao gyapon nag-una sa paghatod og mga hinabang dito sa siyudad sa Ormoc. Sus, pila to ka container sa mga hinabang ang gida sa ABS-CBN Cebu ngadto sa Ormoc. Pila ka adlaw sila Ma'am Tata 5C ug mga trabahante sa ABS-CBN dito magpundo sa Ormoc aron pagtunol sa mga hinabang. Apil ko silang hinabang na da, mga sin, mga nipa, aron makatukod pagbalik sila mga Pinoyanan ang mga biktima. Ang kalit sa mga pagbaha dito sa Ormoc, gitrace sabto sa wa say huno nga pag-uwan. Sa
kinalawman nga bahin sa pagbaha niabot og 7 feet. Sulapa sa uo sa tao ang gilawmon sa pagbaha dito sa Ormoc. So nabanlas ang tanan, nangamatay ang tanang naatlan in taon sa pagbaha. So nimo paglangoy nga perting kusuga sa lapdos sa sug. So nabanda-banda in taon sa kabatuan, nangamatay ang mga biktima. Kapin 4,000 ang nangamatay sa mga flash flood sa Ormoc. Pila ka tuig human niadto nakaduaw ko sa Ormoc. Ang masulubon kaay namo nakit-an mao nga ang mga lugar nga naigo sa flash flood gihulagway nga endangered areas, dili na ngayon tukuran o mga panimay, nabalik ang gitukod nga mga panimay. Doon na pa subdivision nga natukod sa lugar mismo nga nagian sa flash flood. So, may lantas bag-o. Tamas bagyong Yolanda na gideklarar nga build back better, na mas lig-on, mas maayo ang mga istruktura nga matukod aron makasugakod na sa o maabot na sunod nga mga Yolanda si Bako na moabot mobalik din sa ato. Ang kabaybayunan nga gideklarar unta nga mga endangered zones, ang mga daplin sa sapa padayong gibalik og tukod. Mubo kayo itong memory. Maayo kay ta mo timaan sa mga leksyon sa katalagman sud sa pila ka tuig human sa katalagman. Pero iglabay na sa panahon, makalimta na. Suma ang gizawgon. Immediately after 2006, ay susta na naghisgot nga, wa na'y quarry. Ang quarry regulated na gyud. Kinahanglan kining pagpamutol og kahoy regulated na gyud aron wa na'y laing gizawgon nga mahitabo. Tuod man karon tan-awa unsa ka lapad ang rampant ang mga quarry operations nga gitugutan sa nagalilain nga mga lugar dinhi sa ato sa Pilipinas. Niresulta na sa pagbaha sa Ormoc in 1991, niresulta na sa paghulpa sa bukid sa ginsawgon in 2006. Nakatuon magunta og leksyon. Ikatulong insidente nga among hisgutan ninyo karong hapon mao ang lapad sa mga landslide sa siyudad sa Naga adtong 2018. Bag-o lang, dili pa kay dugay nga nahitabo. So mga unom pa lang katuig ani labay. Naatlan aning hitabo sa Naga ang mayor sa Naga nitong higayuna si Christine Chong, Mayor Christine Chong, ang anak sa incumbent karon nga si Mayor Val Chong. I don't know kini ba nga experience nakaaghat ni Christine sa pagretiro, wa na siya modagan pagka-mayor, nihangyo siya sa amahan nga magsugod na iyang kaugalingon nga pamilya. Pero siya mayor nitong higayuna sa siyudad sa Naga. Diha sa Tinaan, doon nakita-an ng mga liki sa yuta. So, iyang gisuspenso ang quarry operations. Niliki man, nabalaka man ang mga malupyo na niliki ang lugar na nahitabuan sa quarry operations. Giswatan siya sa Mines and Geosciences Bureau. Ubos sa usanis mga ahensya, ubos sa Department of Environment and Natural Resources. Giingnan siya sa MGB nga Mayor Chong, okay ra na. Wa di na peligro ang pagliki sa yuta. Wa na'y hulga ngadto sa community. Ingos Mayor Chong, mao ba? I-certify ninyo nga okay ra ni. Okay ra lagi na Mayor, matud pa sa formal communication ya sa Mines and Geosciences Bureau. Tungod ana iyang gipa-resume ang quarry operations. Pila ka adlaw human na-resume ang quarry operations, ni samot pagdako ang liki ug nidahili gyud ang yuta. Dulan gatos ka mga malupyo diya sa Naga ang nangamatay tungod sa pagdahili sa yuta. Tungod ato girelibuhan ang mga opisyal sa Mines and Geosciences Bureau. Pero ang MGB, pagkahuman sa hitabo, ni pagawas og report na dili sila mo'y angay nga mabasol. So sila ra ni absulto sa ilang kaugalingon. Di kuno sila mo'y angay nga mabasol sa insidente. Kadto kuno mong insidente, lihok to sa kinayahan. So nature, magibasol sa Mines and Geosciences Bureau. Delayed result ko to sa
paglihok sa yuta sa Bohol. Katong makalilis nga linog sa 2013, ni-epekto kuno di sa siyudad sa Naga 2013, 5 years later, 2018. Niabot ang epekto di sa Naga, mao to kuno ang resulta ang pagdahili sa yuta. Yaw na binuanga. Pero wa na ta kadungog kung sinahitabo. Ipasakaan ba og kaso? Gibalik ba sa pwesto? Ipanangtang ba sa katungdanan? Katong mga girilibuhan nga mga opisyal sa Mines and Geosciences Bureau. Yaw na gipahunong na unta ni Mayor Christine Chong ang quarry operations. Pero giingnan siya, ayaw, okay ra. Kanang mga liki sa lugar. Kung sama sa naandan, wa na ta kahibaw. O sa nahitabo atong quarry operator, o sa nahitabo sa mga opisyal sa MGB nga nihatag og clearance sa mga quarry operations. Hilabihan ka, makapaalarma katong landslide sa siyudad sa Naga, matungod adto nisugo ang Department of Environment and Natural Resources nga suspinsuhon ang tanang quarry operation sa tibuok Pilipinas. Usara to ka landslide incident, gipasuspenso ang tanang quarry operation sa tibuok Pilipinas tungod niadto. Pero may lang lagi ta sa sugod. Pagkahuman, paghupas na sa kontrobersiya, direksyon ang quarry operations, paday na sab ang rampant kay nga pagpangugkob sa bukid, ang paghimog mga quarry operations nga makapahimutang sa peligro sa mga mulupyo. Ug wa na ta kahibaw kun na badlong bagyod na permanente bagyod ang mga sulbad. Nawa na si Mayor Christine Chong sa siyudad sa Naga, wa ta kahibaw sa sunod ng mga panghitabo. Kay bilib kay ko itong Mayor Christine Chong tungod sa iyang kabatanon, tungod sa iyang idealism, maingon ba nimo nga para katawhan gito ang iyang mga lakang. Pero saod naman, ang Mines and Geosciences Bureau, ang Environmental Management Bureau, ang Department of Environment and Natural Resources, wa igdungog siyang kaligdong. Kung gusto kuno kang mangitag ebidensya, kung sa kakurakot kining mao mga ahensya, adtua dito sa buwan sa Disyembre. Kanang ting Christmas party na sa mga government offices, kampyon sa pinadaghanay lechon nga gasa gikan sa mga developer, gasa gikan sa mga negosyante, ang Mines and Geosciences Bureau, ang Environmental Management Bureau, ug ang Department of Environment and Natural Resources. Kay tanang developers muagi sa DNR, sa MGB ug sa EMB, especially sa EMB. Kay mao man tig issue og Environmental Compliance Certificate ECC. Mao man tig himo og Environmental Impact Assessment o EIA. So aron makalusot ang mga subdivisions, ang mga kondo, ang mga buildings na tukuron sa mga developers dinhi sa ato Susubo, kila mangayo sila pagtugot gikan sa Department of Environment and Natural Resources, specifically sa Environmental Management Bureau o EMB. Kunya, kung kamao kuno kang kaila kag kinsay imong duolon, kay bawog kag kinsay imong tunulan diha sa EMB o sa DNR, lusot dayon ang imong aplikasyon. Pero tinarungon nimo ang imong mga dokumento, unya-unyaon ka, siyam-siyaman, una masugdan ang imong proyekto. Kung tungod sa ilang gratitude, timaan sa ilang kamapasalamaton sa taga-EMB o sa taga-DNR, pagbaha ang mga lechon, ang mga inasal, kunusib, diha sa EMB o sa DNR, kada Christmas party nila. Basta usag yun ka, insider, ang nisulti nako, doon ako na specific kay nga tuig, na nag-Christmas party sila diha sa DNR, sila kuno giluod. Kay diha kuno sa opisina sa Environmental Management Bureau o EMB, daghan kay mga sakyanan nga nagparking sa gawas. So naibus lang kuno, huot man tag mga sakyanan dinhi. Giingnan sila, nagparking ang mga sakyanan kay di mapakanaog ang mga lechon kay wa nay kabutangan sa opisina sa EMB. Nanay lechon sa ibabaw sa lamisa, nanay lechon sa ilawom sa lamisa, nanay lechon sa mga gisumpay-sumpay na lang ang mga lingkuranan, nanay lechon sa bakanting nga mga cabinet, nanay lechon sa uban pang nahawan nga mga luna sa EMB. Di na maigo ang mga lechon. Yan nag-abot-abot pa man ang mga lechon. So ni parking una ang mga sakyanan, nagikargahan sa mga lechon, nagpaabot og bakante. Nanabay bakante or
Nabay officials diin at dadon na lang ang lechon ngadto sa ilang bay. Ipahato na lang sa laing mga lugar. Ingon ana kadaghan ang mga nanghatag og lechon sa Environmental Management Bureau. So dili gyud to diwa sa Pasko. Diwa to sa kamapasalamaton o kahinangop na nakalusot ang ilang mga proyekto ambot unsay konsiderasyon. Hinaot na appeal sa equation ang preservation of nature, ang pagpananipod sa atong environment. Nahuman na suspenso ang quarry operations in 2018, ni-resume ang quarry operations, wa na tay nadunggan na istrikto nga pagpatuman sa mga lagda. Atong tuig 2011, ang Department of Environment and Natural Resources ni luwat og listahan sa mga most landslide-prone provinces. So giila ang mga probinsya sa Pilipinas na labing na miligro sa pagdahili sa yuta. Na-appeal sa top 10, kuno ako masayop number 7 sa tibuok Pilipinas, ang probinsya sa Subo. Na sukuad to ang lokal nga mga opisyal sa Subo karon gilista sila sa DNR nga landslide prone area. Gipasabot ang mga opisyal sa Subo nga naapil sa lista ang atong probinsya tungod sa porma sa atong probinsya. Doon natay patag, daghan kay tag bakilid, daghan kay tag bukid. Og ang atong mga bukid upaw na. Pipila na lang ka bukid ang doon na pay mga punuan sa kahoy. Doon na pay labong nga vegetation cover. Kasagaran sa itong mga bukid na biktima sa quarry, kasagaran sa itong mga bukid na biktima sa kaingin, kasagaran sa itong mga bukid na biktima sa mga development. In fact, doon na tayo bukid sa Cebu City nga nahimo ng subdivision. Ang bukid mismo maghimong attraction na nindot kayo og view. Magtukod ka og bahay, mura kag magbitay sa bakilid, sa ngilid bukid. Nindot kay imong view, makita nimo ang tibok syudad sa Subo, makita nimo ang kadagatan sa Mactan, makita nimo ang kasilinganan ng mga isla dinhi sa ato sa Kabisayan. Akong ipasabot ang Monterasas de Cebu. Pagsugod sa operasyon sa Monterasas de Cebu, nakugang ang taga Guadalupe usa na kabuntag pagbaha tungod sa kusog nga bundak sa awan. Ang baha nga niabot sa ilang kabalayan lahi. Dili ang naandang baha nga lubog nga tubig, kundi nagpilit nga lapok, lahar ang nibaha sa ilang kabalayan. Sa ilang pagsusi, diin gikan ang nagpilit nga lapok nga ni baha sa ilang mga lataran, ni hugaw sa kidatibuan sa ilang palibot, nasubay nila gikan sa Monterasas de Cebu. Tungod adto, isuspenso ni kanhi Mayor Tami Osmeña ang operasyon sa Monterasas de Cebu. Ay duro, sa gihimo sa Monterasas, ni-resume ang ilang trabaho, parayin silang pamaligya og mga luna. Wa na hinunta kadungog nga na pay baha, hopefully na-address na nila ang problema sa drainage sa Monterasas. Diya patuloy lali sa una nga ang drainage sa Monterasas dako kaayo kung isumpay sa existing nga drainage sa Barangay Guadalupe, tuok ang drainage system sa Barangay Guadalupe. Gamay ra kaayo ang existing nga drainage system sa syudad. Kay karaan baya ang atong mga drainage system sa Barangay Guadalupe, mao kuno to nga muawas, mubuto ang mga tubo. Ay doon giunsa na sa Monterasas, ilabang gi-impound ang ilang tubig gikan sa ibabaw, ya ihinahinay na lang release ngadto sa ubos aron nga dili na mahitabo ang lahar, ang baha sa lapok sa unang mga tuig sa ilang operasyon. Karon ako nahibaw-an, mahal kayo ang mga bahay diya sa Monterasas. Average kuno nga bili sa mga bahay diya sa Monterasas 60 million. Pihano? 60 milyones ang balor sa average nga kabalayan diya sa Monterasas. Ingon ana kamahalon ka na maong luna. Tungod diya sa location, naagid sila sa ibabaw sa bukid. Pero saon naman, gitugutan sa Department of Environment and Natural Resources nga matukod ang kabalayan, matukod ang subdivision sa diha mismo kinaibabuan nga bahin sa bukid. Kaya gipanag-iya man ang yutaa sa mga bilyalon. Nakanang yutaa dili na kang bilyalon. Yuta na sa mga Chong Veloso. Pero usa sa mga anak nga babae ni Chong Veloso naminyo og bilyalon. Kunya mao kuno tong igsuuna na ganahan kay mangulikta og mga titulo sa yuta. Diha ko day
panagsultis managsuon nga Chong Veloso sa una. Ningon ko no ang usa ka igsuon nga pastilan kada ko na kong problema. Daghan kay kog sakyanan wa na ko'y kaparkingan. Itubag ko na siya sa igsuon. Sayo na nang problemahan nimo. Ang ako jong problema, daghan na kay kog titulo sa yuta, pila na ka cabinet akong pila na ka vault ang ako napalit na puno na tanan wa na ko'y kabutangan. Sa ako mga titulo sa yuta. Murag katong igsuon namo to na minyo og bilyalon. Puno na pull-an sila karong dispose pertinaghanan nila yuta dinhi sa Subo. Ug apil na ang Monterrasas de Cebu. I don't know. Makapahuway ba ang katiguangang Chong Veloso magtan-aw ng ilang kabtangan, usa silang kabtangan nakahatag o dako king kahasol sa mga molupyo diha sa Barangay Guadalupe sa ubos nga bahin sa ilang subdivision. At tubangan ining sunod-sunod nga mga insidente nga atong gisgutan, dunay sukaranan ang kabalaka unsay dangatan sa mga molupyo diha sa ubos nga bahin sa Kambuhawi sa Balamban. Ubos gyud anang bukid nga gikagisan, giupawan, gipatag. Kay karong nawad-an na og mga punuan sa kahoy sa ibabaw. Karong gikagis na ang tanang vegetation cover sa kinatibukan sa bukid. Unsa na may makapugong sa posible simbako nga pagdahili sa yuta kung dunay mubundak nga kusog nga uwan. Kasagaran ra ba ini mga insidente sa pagdahili sa yuta nga atong gisgutan kadtong sa Ginsaugon in 2006, kadtong sa Ormoc in 1991, kadtong sa Naga in 2018, pulos ni mga La Nina years. Karong tuiga ra ba? Napata sa El Nino hangtod Hunyo karong tuiga, by June more than 50% na ang chance magsugod na sab ang La Nina dinhi sa ato sa Subo. Kano sa amanta maleksyon? Kung imong tan-awon ang mga litrato sa mga bukid sa Kambuhawi sa Balamban nga gitrabaho karon sa Department of Public Works and Highways, kay insiste man ang Kapitolyo nga dili pa sila mo nagtrabaho ana, ang DPWH pa na nagpatuman o mga road projects. Wa gyud bisan gamay na lang nga riprap. Wa gyud bisan gamay na lang nga drainage nga gitukod. Na ato musubay ang uwan kung si bako dunay mukalit lag bundak nga uwan diha sa Kambuhawi, Bulacan, samtang gitrabaho diha sa ibabaw. Wa tang kahibawon say proteksyon nga gihatag sa munisipyo sa Balamban o sa Department of Public Works and Highways o sa Cebu Provincial Government kung ilang ginang site development ang gitrabaho aron dili sila madahilian og yuta simbako. Dili sila malangalumo sa baha simbako. Kung dunay uwan, ya di nakapugngan tungod sa pagkaupaw na sa kabukiran diha sa Kambuhawi sa Balamban. Sama sa naandan, unya na bata magpakabana kung doon na say simbakulay urato, dautan nga mahitabo. Unya na balang sabta magtinuli sukay. Kung simbakulay urato, doon na say mangligdas ng mga pateng lawas. Sama sa nahitabo sa Ormoc in 1991, sa nahitabo sa Ginsaugon in 2006, o sa nahitabo sa siyudad sa Naga sa habagatang Subo in 2018. Magpaabot ba ta og lain nga trahedya? Una ta maliksyon. Una ta magmatngon na di gyud angay pasipad-an ang kinaiyahan. Di gyud angay panamastamasan ang atong kalikupan. Hinaot. Imbis kasuko, imbis paginsulto, imbis pangaway, ang kadaguan sa Kapitolyo mamalandong. Mao pa may paghuman nato balaan sa Semana Santa, di pati aliwahi ang pagpamalandong ug pagdali-dali, pagpangita o mga mitigating measures sa dili pa awahi ang tanan, anang ilang pagbungkag, anang ilang pagguba, anang ilang paglugos, anang ilang pag-upaw, pagkagis, pagpatag o pagpanamastamas sa kabukiran sa Kambuhawi sa Balamban. Or, mas maayo gani tingali ilang i-reconsider ang ilang plano na ibutang gides kinahabugan nga bukid ang Kapitolyo aron tili maghangad ang tanang Subuanon sa atong mga politiko nga magtungkaw sa gahom. Uban ni Dr. Iris umisibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong parayon nga pagsubay, pagsalig ug pagpaminaw
sa atong panahon, dayong kilom-kilom. Salamat CB Girl sa imong pagkuyog sa atong programa karong hapuna.